Mas milambo ay ekonomiya sa SOCCSKSARGEN Region sa tuig 2024 kung itandi sa tuig 2023. Kini sumala sa Philippine Statistics Authority ug National Economic Development Authority sa riyon. Ani report ni Efren Mamak. Sumala sa Philippine Statistics Authority ug National Economic Development Authority Region 12, miabot sa 5.5% ang growth rate sa gross regional domestic product sa tuig 2024 o 550.1 billion pesos kung itandi sa 3.5% sa tuig 2023 o 521.3 billion pesos. Buot pasabot, misaka og 28.37 billion pesos ang GRDP sa rehiyon. Kini base sa growth sa household consumption, total investments, lakip sa export of goods and services. Sumala sa NEDA, dakong tabang sa kalambuan ng agriculture, forestry, and fishing, lakip mga industriya, sama sa mining and quarrying, nga nagpataas matud pa sa construction activities ug services sa rehiyon. Gikan sa rank 17 out of 18 regions niadtong tuig 2023 sa tuig 2024, ana sa rank 10 ang Region 12. 7.5% growth for the year as contained in the Regional Development Plan 2023 from the previous year signifies a positive economic trajectory, bringing us to the 10th fastest growing economy out of the 18 regions. Samtang matod sa PSA, ang mga nasinating violence o kagubot sa mga lugar posibleng makaapekto sa lihok sa ekonomiya sa rehiyon sanglit pwedeng muubos ang consumption sa mga product and services. Apan sa status sa Region 12, ang mga nasinating kagubot isolated cases lamang. However, sa ating region naman, kung may mangyari na gano'n, it's like mga isolated case kasi it does not affect the entire region. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.